in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, human gi-withdraw ang kandidatura pagkamayor sa Davao City, mi-resign na sab sa iyang political party nga HNP si Mayor Sara Duterte Carpio ug misampa sa partidong Lakas CMD. Shabu nga giluklok sa tabako nga buot ipalusot sa Davao City Jail, naharang. Anak sa congressman sa Cagayan de Oro City, gipusil, patay. Sa detalye sa ato mga balita, mi-resign na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa iyang regional party nga hugpong ng pagbabago kong HNP kaganihang buntag. Ang pag-resign sa mayor sa HNP gianunsyo ni HNP Secretary General Anthony Del Rosario sa iyang Facebook account. Mato ni Del Rosario, alas 9:30 kaganihang buntag, gitunol ang resignation sa mayor. Sa iyang resignation letter, nagpasalamat ang mayor sa iyang kauban sa regional party ug iyang gisaad nga siya magpadayon sa iyang suporta sa grupo. Mato ni Del Rosario, nasubo sila sa paghawa sa mayor sa HNP apan magpabilin si Mayor Sara Duterte Carpio sa ilang kasing-kasing ug magpadayon sila og suporta kaniya. Pipila ka oras human na baniog ang resignation sa mayor. Migawas na usab ang balita nga mihural na kini sa partidong Lakas CMD ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Naharang sa mga jail guard sa Davao City Jail sa barangay Maaning Syudad ang daghang droga nga giluklok sa tabako o gisulod sa gulay nga kalabasa nga gideliver sa jail. Lalaki ug babay nga nagdeliver sa gulay ang nadakpan. Ani ang report. Wala makalusot sa Davao City Jail ang mga kontrabando nga gitago sa gulay nga kalabasa kaganihang buntag. Human naharang sa mga jail guard ang regular nga tig-deliver og gulay sa jail nga buot magpalusot og shabu. Nadiskitaan ang droga nga giluklok sa tabako ug aron dili masakpan, gisulod pagyud kini sa kalabasa. Sumala ni Jail Superintendent Peter Bongat Jr. Kapin 300,000 pesos ang kantidad sa tanan drogang nasignit. We were able to get information from those confiscated cellphone. Kaya ito po yung naging resulta sa ngayon. So binantayan po natin because there was an information na today, gagamitin naman nila yung mga gulay, yung nagde-deliver ng gulay po rito as a mode to be able to sneak in mga contraband sa mga trash B, yung tabako at itong shabu. Duha ang naaresto nga buot magpalusot sa kontrabando. Pero gipaniguro sa mga opisyal sa BGMP nga dili sila basta-bastang masudlan og mga kontrabando kay regular ang ilang ginahimong Greyhound operation. Nagpadaghan sab sila og mga asset nga maniktik sa mga tigpalusot og droga. Davao City Jail po, ang BGMP, hindi po kami mangingiwing ipatupad ang batas at gagawin po namin ang aming trabaho, abot sa aming makakaya in order to prevent and preempt the sneaking of contrabands. Nangapriso na karon sa Talomo Police Station ang duha ka mga dinakpan ug gikatakdang kasuhan sa mga pulis. More or less sir, nasa 23 grams and nakalagay ito sa more or less din na 20 na plastic sachet. Papailan po natin sila ng Section 5 ng RA 9165. Dili lang kini ang unang higayon nga dunay naharang sa Davao City Jail diha sa Maa. Kay sa mga nangaging bulan, naharang usab ang shabu nga giipon sa chicken pork adobo nga putahe sa Sudan.
Usa ang patay, duha ang samdan dihang nagmaoy ang usa ka pulis human makalalis ang iyang uyab sa Coronadal City. Karong hapon lang Nobyembre 11 nasikop na sa mga otoridad ang namusil nga suspect nga usa ka pulis human naghatag og 100,000 pesos nga patong sa iyang ulo ang Police Regional Office 12. Sa investigasyon sa kapulisan, nagmaoy og namusil ang pulis nga si Patrolman Roland Lopez sa usa ka apartel didto sa Barangay Zone 3 Coronadal City. Dead on the spot ang usa ka Chasi Canlas, usa ka graduating student o residente sa Isulan, Sultan Kudarat. Samtang samdan ang iyang mga kaubanan nga sila Joanna Saptula, kinsa ka relasyon sa suspect ug higala niini nga residente sab sa Isulan ug usa ka Debbie Jan Franco, 21 anyos, kinsa uyab sa namatay nga si Canlas nga taga Purok Garvia, Barangay Rotonda, Coronadal City. Pasado alas 2 kaganihang kaadlawon nahitabo ang pagpamusil. Selos ang usa sa ginatutukang motibo sa pagpamusil. Sakay sa iyang sakyanan si Lopez sa dihang nadakpan siya sa sakop sa Bagumbayan Municipal Police Station. Nakuha gikan sa posesyon sa suspect ang iyang issued firearms nga usa ka M16 assault rifle nga mao na say gigamit niya sa krimen. Nakadestino sa South Cotabato, 1st Police Mobile Force Company ang suspect. At tangi! DepEd 11, 100% ng andam sa face-to-face classes. O curfew hour sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur, huwag tango na! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Patay sa pagpamusil ang usa ka barangay kagawad sa barangay sa Cagayan de Oro. Sumala ni Police Colonel Aaron Mandia, ang City Director sa Cagayan de Oro City Police Office. Pasado alauna kaganiha sa hapon nahitabo ang pagpamusil kang barangay Carmen Kagawad Roland Sherwin Tawi Oy. Nahitabo ang pagpamusil sa mga biktima sa wala pa may ilang mga armado sa quarry site nga gipanag-iyahan sa pamilyang Uy sa barangay Pagatpat kung asa nagpakaron ingnog mga customer ang mga armado. Patay sabang iyang caretaker nga kauban sa opisyal sa barangay ni adtong tungura. Padayon pang ginaimbestigahan sa mga pulis ang insidente o ginasuta ang mga CCTV footage sa mga lugar nga posibleng giagian sa mga armado. Si Kagawad Tawi-Uy, igsuon ni congressional aspirant o kasamtangang Vice Mayor nga si Renier Joaquin Kikang Uy ug anak ni City 1st District Congressman o mayoralty candidate nga si Representative Rolando Clarex Uy. 100% ng andam ang Department of Education kung DepEd 11 sa face-to-face classes nga magsugod karong Lunes, Nobyembre 15, 2021. 8 ka mga eskwelahan sa rehiyon ang mosalmot sa limited face-to-face classes. Ani ang report. Unang girombo sa DepEd ang Maugat Elementary School sa Lower Panansalan, Compostela, Davao de Oro.
Aron susihon ang gihimong preparasyon sa eskwelahan alang sa face-to-face classes karong Lunes, Nobyembre 15, 2021. Sama sa nangaging striktong protokol, dili basta-bastang makasulod sa compound kung dili maghugas og kamot, kuhaan og body temperature, ang bisan kinsa nga mo'y sundon sa mga pupil inig klase karong Lunes. Sigurista, kay una makasulod sa room, kinahanglan nga mag-alkohol ug syempre naka-face mask. Para sa DepEd, igo na kini nga preparasyon aron sugdan ang klase sa classroom. We're very ready, as you have seen in the school that we have visited. As I have mentioned earlier, ang Davao de Oro ay isa sa pinakamasigasig na mag-push ng face-to-face. Ang pinag-uusapan nga namin ni Superintendent Fem Gamutin, kauna-unahan nito ay 27 schools talaga ang itinutulak ni Governor, and then naging 18 hanggang sa naging 5. Nagpalabas na ng joint guidelines yung DepEd at saka DOH, at meron na tayo ngayong batayan ng pag-measure ng readiness ng bawat paaralan. Kinder hangtod grade 3 pa lang ang magklase sa Maugat Elementary School nga mao'y giaprubahan sa DepEd. Gawa sa hygiene kit, gihatagan sa abog school supply ang mga pupil. Dinhi sa mo ang room, sa gawas palang daan na ami mga marka o signages kung asa sila mo tindog mintras naghulat sa nauna nga makahuman og fill up sa form or makuhaan og data. Sumala ni Teacher Renante Cabahog, gisiguro nila nga masunod ang tanang protocol sulod sa classroom. Naay physical distancing, naay entrance ug exit aron dili magsugat-sugat ang mga bata. Sunod nga girumbo sa team ang Lower Panansalan Elementary School. Sama sa unang eskwelahan nga ilang gi-inspeksyon. Andam na sab kini sa face-to-face classes. 8 ka mga eskwelahan sa Davao Region ang napiling pilot sa pagklase sulod sa classroom. 3 sa Davao del Sur ug 5 sa Davao de Oro. Sanglit ang mga lugar, ubos o halos walay natalang kaso sa COVID-19. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. 5 ka mga tao ang nasamdan human magsungag ang 2 ka mga van sa lungsod sa Kabakan, Cotabato kagahapon sa hapon. Sa video nga kuha ni Tulips Serfino, makita nga gitapukan sa daghang tao ang usa ka van nga naa sa daplin sa dalan. Makita sab nga mibabag na sa dalan sa unahan ang usa pa ka van. Mato ni Police Staff Sergeant Amor Guillermo, ang traffic investigator sa Kabakan Municipal Police Station. Gikan sa ospital sa Kabakan ug pauli na unta sa lungsod Samlang ang usa sa mga van nga gimaneho ni Leonardo Huyag. Kauban ang asawa niini dihang kalit batud pa kining mitipa sa pikas nga lane kay nawadan og kontrol sa manobela tungod danlog ang aspalto sa dalan. Labi na kay basa kini human sa pag-ulan. Samdan ang driver nga si Huyag ug ang asawa niini ug samdan sab ang 2 ka mga sakay, ilakip ang driver sa ilang nakasungag nga lain pang van nga giilang si Benji Culyado. Ang van nga gimaneho ni Culyado gikan sa Kidapawan City ug paingon unta maghatod og pasahero sa Kabakan dihang nahitabo ang pagpangga. Nagapatambal karon sa ospital ang mga samaron.
Nanawagan ang mga negosyante sa lokal nga kagamhanan sa Bansalan, Davao del Sur nga wad-o na ang curfew hour aron mabalik sa normal ang ilang pagnegosyo. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Bisan mingaw ang palit og pagkaon, wala maluya sa pagbaligya og barbecue sa National Highway sa Bansalan si Jocelyn Camerino. Duna siya upat ka mga trabahante, duha iyang kauban sa gabi ug duha sa iyang kauban sa adlaw. Para makatabang po sa ko mga simulira, para makasustain sila sa daang pamilya. Kung mingaw ang palit sa barbecue, bibo hinuon ang palit og prutas. Matod ni Eldiljin Tagudin, nakatabang ang alas 9 sa gabi nga pagpatuman sa curfew hour, ubos sa alert level 2, gikan alas 8 sa gabi kaniadto. Ilang Mr. Kay, alas 9 na ang curfew, taas-taas ang among pagpaninda, dili presaw na nga alas 8, mga alas 7, manghipos nami. Kung pabor alang sa ubang mamaligyaay ang usa ka oras nga lugway sa ilahang pagpaninda, kadaghanan nanawagan nga wag tango na sa gobyerno ang curfew hour aron mobalik na og kalagsik ang ekonomiya ug ilang mauli nga pagkaon para sa ilang pamilya. Sama na lang sa mamaligyaay balot nga si Febegin. Kinsa kanunay nang mabinlan sa iyahang baligya kumpara kaniadto nga makahurot og baligya og 5 ka tray sa balot. Mataas-taasan na po na mo kaning pagbaligya din niya niya mas maka-income pa di og maayo para sa muwang baligya unta mawala na jud ni. Una nang gipasabot sa LGU Bansalan nga bisan pa man og niubos na ang kaso sa nagkasakit og COVID-19 sa lungsod, kinahanglan gihapong ipatuman ang curfew hour aron hingpit nang mawagtang ang makamatayng sakit. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nabangga sa pader sa diversion road ning syudad sa Davao ang usa ka bongo truck human matud pa nawadan og kontrol sa manubela ang driver niini. May resulta ang aksidente sa bumper to bumper nga dagan sa trapiko apan luwas ra ang mga sakay sa truck. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili na mahitsura kining pula nga bongo truck human kini mibangga sa pader sa Bangkal Diversion Road sa Davao City, partikular na unahan sa Japanese Tunnel pasado alas 4 sa kadlawon kaganiha Nobyembre 11. Saysay sa tag-iya sa truck nga si Joel Zagado, pauli kalit matod pa nga miungot ang manubela sa sakyanan. Gilikayan matod pa sa driver nga si Harvey Casabuena nga mabangga ang gisundang motorsiklo, busa nawadan kini kontrol ug nabangga sa pader. Kuan ani niungot ang manubela sir na lost control morning na bangga. Dito na siya ni bangga sa kuano. Katong area. Gidala na mo sa mong balay kay humana naman namo siya gipa-check up. Tapos okay daw dito, ito na lang sa balay namo kuan. Kay dili man pwede daw siya i-admit. Swerting luwas ang driver sa truck ug ang iyang kaubang pahinante. Gikan ang truck nangumpra og pasayan sa Tagum City ug papauli na unta sa dihang nahitabo ang insidente. May resulta sa bumper to bumper ang dagan sa trapiko sa Diversion Road ato sa insidente. Apan, pasado alas 9 kaganiyang buntag, makita nga anaa ang taga Central 911, City TMO ug giguyod ang truck. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. 13 sa 17 ka mga dinakpan sa Philippine Drug Enforcement Agency sa gibaniog nga Davao de Oro Beach Party ang nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga. Apan matod sa mga dinakpan, silang tanan nga nakainom sa drink relay ang nagpositibo sa droga. Nganong dunay nagnegatibo apan anaa paghihapon sa selda. Ani ang report. Sa out of the 17 nga gisubmit ang ilang urine sa for examination, there were 14 tama di ba? 14 that turned out positive for the use of illegal drugs, use of methamphetamine, use of shabu, marijuana ug naapoy nagpositive sa paggamit sa ecstasy. Mao ka ang pahayag ni Philippine Drug Enforcement Agency Regional Director Eileen Lovitos sa among interview kaniya ni adtong Martes. Aminado ang mga nangapreso nga nasakpan ato sa pagpangronda nga nakainom sila sa gipanghatag nga ilimnon atol sa dula nga drink relay. With the turn of the drug test, are you suspecting that it was the welcome drinks? Yes. The drinks served to the table, ma'am. The drinks served sa games. The games. Like drink relay. Mura man to, ma'am.
drink relay na day. Yes, Drink so relay na. drink relay ma'am. Wala. Ang sangat po, sa drink. Alas 9 pa biya sa bulan. Alas random siya. Random siya, lahi ma'am. Nakasa tunga, pakontesanan. Sa ilang dula, kinahanglan nga dili nimo gunitan ang baso sa ilimnon ug imo kining iyarok. Ug kung mudaog ka, ang gante 5,000 pesos. Saysay sa duha ka nagnegatibo sa drug test, wala sila mosalmot sa drinks relay. Samtang ang usa nga nagnegatibo, bag-o lang ning abot sa venue. Kaganina, mao kini ang gibuhian nga pamulong ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Well, correction lang po, no? Nakumpirma po ang PIDEA na yung dating information officer ni Mayor Sara ay hindi po kasama doon sa search warrant o kaya doon sa arrest warrant na in-issue para po dito sa buy-bus operation ito. So hindi po talaga siya identified as a key personality dito sa ginawang raid. Matod sa mga dinakpan, andam nilang atubangon ang ilang kaso. Are you willing to fight it out? Kung sa'yo tinuod ma'am, fight na. So ilaban niyo sa korte? Yes. Kung sa'yo, ugma. So kana inyong posisyon. Naman mo, so ilaban sa korte. Nakadawat na mag-resolution? Wala pa. Magulat kami sa resolution. Yun na mo yung lawyer. Sa ilang gidangatan, ako silang gipangutana. Lesson learned. Dili na mo at birthday. Kung wala may kabaloon sa akin. Kung kinsa ang mga kauban. Wala din mo kaila. Wow, may kaila kung kinsa ang invited. Nag-organize mo. Hindi man kami nag-organize. Padalhan kami invitation online. Saan ang invitation text? Online. Online, ito nang murad picture. That you are invited to attend this birthday. Sipin na ni kabuo. Dito. So kabalo mga pila mo kabuo sa party? Yes. You were told you have to. Wala. Na-memorize na mo tanan natin ito. Kagahapon, gimando na ni PIDEA Director General Wilkins Villanueva nga ilusad ang usa ka makuting investigasyon kabahin sa reklamo nga daghan sa mga miadto sa party wala sa listahan. Padayon ang singgit sa mga dinakpan nganong wala ang pangalan sa listahan. Kinsang pangalan ng unang first gitawag? Jeff Tupas! Edith Caduaya, News 10 Philippines, stay safe! Human sa baha, kahasol na sab sa pagpanghinlo sa ilang balay ug mga gamit ang giatiman karon sa mga residente dinha sa Barangay Tigato, Davao City. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikan sa evacuation center si Geraldine ug ang iyang pamilya. Apan sayo silang miuli aron manglimpyo sa ilang nalunupan nga balay. Ginakandos ni Geraldine Hugo ang tubig ug lapok sulod sa iyang balay bisan pasado alas 11 na sa buntag kaganiha sa Phase 2B, Jade Valley, Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City. Gibaha sila kagahapon, human miawas ang Davao River. Na mag-andam-andam kanang mag-andamig mga sininaan na isa-isa kabag. Wala po mi nagdaw mga ato kay tabo. Nahitabo nga nadako ang tubig. Karon lang kay taas-taas pa man kagabi, taas pa man ang tubig, maniulan pod. Man, tapos dito mi sa Juliville. Nag-stay sa. Sama ni Geraldine, sayusab nga nang limpyo ang iyang mga silingan. Apan ang ubang bakwit, nagdumili unang uli tungod sa padayong nagdaot ang panahon. Mas okay siya. Kaysa amo ang problema gikan pa dito sa kanang amo ang balay nga puno gid sa tubig. Karon na relax mi kadali mientras nga wala pa mi kauli sa balay. Siyempre kabado gyud ka. Always magbantay gyud ka nga dili gyud ka makanang matrap sa baha. Na dili ka katulog tarong. Mabalakan na misoy kanang gamay-gamay lang ulan, balakan na dayon mi kay nanam gud mi trauma dito sa amuang napuy-an. Since kay kuan man wala pa man di man mabalinan so magantos mi dito kay sayang magud pud ang mga balay gud dito pod. Kung naay opportunities sir kung naay kanang kuan ng government i-offer na mga pa-housing or unsa balhin jud mi. Sumala ni Al Ryan Alejandre, ang usa sa mga tigdumala sa DMMA, anaa sa 46 ka pamilya sa mga bakwit ang kasamtangang ana sa gym. Sa buntag alang daan, amon nang gi-open,
ang amo ang campus sa ato ang mga kaning residente affected, and we also coordinate with the CSSDO, the city government. We are helping the city government to really address immediate address kay lisod kaayo kung sa government lang ta nag-aasa. Actually nagasugod ng dredging diha, gipadakan ng kanal. Ato lang yata nga situation, usog ang ulan sa bukid, and then murag i-open yata ang damaw nga medyo ni dako, pero naanay mga interventions na ginabuhat ang lokal o national government to really address that perennial problem. Mitunol na og hinabang ang barangay, City Social Welfare and Development Office ug lokal nga gobyerno sa syudad ngadto sa mga apektadong pamilya nga naa karon sa gym. Nang hinaot ang mga bakwit nga matabangan sila sa lokal ug nasyonal nga kagamhanan nga masulbad ang problema sa baha sa ilang lugar aron dili na sila maperwisyo panahon sa ting-ulan. Naghandom usab sila nga mahatagan og mas luwas nga Pinoy-anan kon relocation nga layo sa mga kalamidad sama sa baha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe! Og mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, og sa Twitter, newsline.ph. Kung adto na mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, subscribe kita sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 44 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!